Ay hapon kaniyong tanan mga hinigugma ko maigsunan. Inasab kini atong programa karon nga magahisgot sa pagkaplag sa pulong sa Ginoo. Nitag na sa kapunon ako maingon kaninyo. May hapon kanatong tanan mga hinigugma maigsunan, mga kaigalaan, Luzon, Visayas ug Mindanao nga nagatan-aw sa ato karong live sa atong programa sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mga kaigalaan, natuman na gyud ang atong mga pangandoy nga maghisgot sa pulong sa Ginoo sa kamatuoran aron sa pagpadayag sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong pagtuon mga hinigugma maigsunan. Mga kaigalaan ko, akong gikalipay pag-ayo nga diin tungod sa grasyag panalangin sa atong buhi nga Dios. Gitagaan kitag mga gadget, gitagaan kitag mga sponsor, mga katawhan nga nagsuporta sa ato nga programa nga diin mapasibaw ang pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Maigsunan isulti nako sa inyo daghang mga tawo nga bisan way mabasa mo barog sa ilahang paghunahuna nga mapugnan ang ilang mga membro, pinaagi sa ilang mga siwitik o pinaagi sa ilahang mga katarungan sa hiwi nga pagtuon sa banal nga kasulatan. Busa atong hisgutan ang tulong sa Ginoo litra por litra o suhiro nato pinaagi sa pagtuon sa banal nga kasulatan aron nga way mahimisik ang atong paghisgot nining taknaas sa kagabion. O sa tungkol ini pangalan natong kaalam, ang Santiago na 5 nag-ingon na kung kinsa kato nakulangan sa kaalam, mangayo siya sa Dios, kay ang Dios maghatag sa kaalam sa nagayaon gayon, mag-ampo kita mga hinigugma maigsunan. Nalagol sila ang bahaw na gusto na ka sa malangit. Ginoo nagtakna sa kapunon sa paghiskot sa pulong sa Ginoo nga among pagablihan ang imong balang kasulatan, ablihi ang among salabutan nga among makatunan ang imong mga pulong sa tinud anay gayon.